Na mga panultihon nga patience is a virtue. Willing ka ba muhuwat o willing kang give up? So, depende. Depende sa imong intuition. Depende sa imong pagsalig sa imong kaugalingon nga positive ka sa imong huwaton. Or maybe, give up na lang ka. Kaya murag sa tanaw nimo murag di gyud moabot ang gusto nimo nga paabuton. Anyways, mga ka-dear friends, welcome once again sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Ang channel na to nga naghahatag og mga inspirasyon, paghatag og kinabuhi sa tuang mga senders, sa mga kaagi nila nga maghahatag sa og leksyon kanatong tanan. Sa atong mga kaigsunan diha nga wala pa maka-subscribe, please don't forget to click the subscribe button o ang notification button na lang sad para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa mga nangita sa mga daan na itong mga istorya, pwede sana ninyo nga makita sa tuang Picas channel, ang Katabi with Ate Gems. So, ay sa mo kalimot, pagpislit sa subscribe button o sa notification button. Kung ginasa mo nga mo pada sa inyong kagalingong suwat, pwede na nyo isend sa papajoesuperb@gmail.com. Or i-check ninyo ito ang video description below kaya naadiha nakasuwat ang ato ang email ad. So dito maglangay mga kaigsunan mga ka-dear friends o atuan ang basahon ang suwat nga pinada ni Camille nga naguluhan paabuton o kalimtan. Dear Papa Joe, una sa tanan maayong adlaw nimo ug ilabi na sa imong mga viewers sa imong YouTube channel, ang imong mga followers sa imong YouTube channel nga Dear Papa Joe Stories. Tawagan lang ko sa pangan nga Camille, 25 years old, dalaga ug nagikan sa usa sa mga lungsod sa Bohol. Gisuwat na ko niya akong istorya sa akong gugma o kinabuhi kay gusto na ko nga i-share o ginaot pa nga imong mabasahan ang ako ang letter. Sugdan na ako akong kaagi niya itong first year high school pa lang ko. Nakailan ako ang lalaki nga si Raymond. High school batchmate ming duha kay nagtungha po siya sa National High School sa amuang lungsod. Pero niya itong panahon na wa pagyud nagsugod ang among panaghigugmaay. Nagsugod ang among relationship sa usa ka sungog-sungog. Si Raymond mismo, iya ko nga isungog nga to kang Rog. Which is wa na ko'y kalipay kay lagi si Rog dili na ko type. Siguro lahi ang ako nagustuhan niya to. Mao nga wa ko ganahi nga siya mismo si Raymond ang mutukmod nako sa laing guy. Niya tong nag second year high school nako, dili na mi pirmi magkakita ni Raymond kay dili na mi classmate. Layo na siya groom, unya dako magud ang among campus, so usahay ra mi magkita ug usahay dili. Most of all the people mo agree nako nga ang pinaka-nindot or pinaka-enjoy nga moment nga time sa mga pag-eskwela mao ang among high school. Of course, diha magud magsugod ang crush-crush, pa-cute-cute o inspire kunuhay sa mga tao nga imuhang maibgan. Pinaka-excited nga moment kung dunay events sa school sama sa intramurals or foundation day. And at the same thing happened to me during our foundation day. Unya na ay mga different kinds of booth sama sa blind date booth. Mubayad lang kag 2 pesos, makadate na nimo ang imong crush. Labi na og kabuangan ka sa imong mga classmate kay sila mo bayad og 2 aron ipadakop ang ka tawo nga gusto nila nga mag-date nga maka-excited gyud niadtong panahona. Unang adlaw sa mong foundation day, natingana lang ko nga adunay SSG o Supreme Student Government Official nga nagdala og panyo padung sa akong gilingkuran. Wara pug kumudagan kay kinsa man pug ko nga magdahom nga ako ilang dakpon nga low-key ra biya kay ko. Di gani ko ganahan magapilapil og mga activities sa among eskwelahan. Igor ko magpadaplin og mutan-aw.
Diha na sa kong tubangan ang mga SSG people o niya iladayon kong gitabunan sa akong mata sa pinaagi sa usa ka panyo og dila ngadto sa usa ka booth. Usa ka room ang ilang gidad-an nako o niya ila kong nga gigaydan nga makalingkod sa usa ka chair. Unya, ilang gitangtang ang panyo sa akong mga mata. Una na ako nakita mo ang ambience nga medyo romantic ang dating. Ngit-ngit gamay ang sulod sa room. Kaya naka-dim light man. Unya, daghan kay mga buwak o mga heart-heart nga decoration sa palibot. Dili ko pwede nga makaligtaan ang usa ka lalaki nga naglingkod sa kong atubangan. Sa atbang nako nga chair, bali tunga-tunga sa room. Na duha ka lingkuranan para sa duha ka mga dinakpan. Ako ang usa ug ang usa ka dinakpan mao si Josh. Nakita nako si Josh nga naglingkod sa atbang nako nga lingkuranan. Wow, of all the people, si Josh pag yun ang ilang partner nako nga medyo crush ng bayan pod si Josh kay hitsuraan. Bright ug neat manamit. Gibiyan nami sa mga SSG so kami na lang duha si Josh sa room. Awkward ang feeling nako niadto. Mga wa nako nakatingog pa. I don't know what to say man pod Papa Joe. So naghilom ako o gipaminaw ang sunod nga mahitabo. Nilihok si Josh ug niigham dayon nga ako day si Josh. Niya pa rin tunol si Ampad para makipag-handshake sa kuha ug ako po gidawat niyang kamot ug naglagmano mi kadyon. Pasensya na misa, gibinuangan kita sa itong mga barkada. Sulti na sab niya namo o nako. Mao lagi, nabiktima kita sa mga wailingaw ay. Anyway, niya naman kita, Camille akong name. Sa section love, mangka Camille, no? Og ditubag po ko nga, yes. And then, nangutana siya nako. Nangutana sa kunya kung taga-section unity budsad siya og nitando pod. Di ko sure ug ang mga barkada bagyo ni Josh ang nagpadakop namo nga naminuang. Or maybe si Josh gyud siguro. Kaya nakaila naman day siya daan nako. And then after niya to, sa nitabong blind date, nagkasuod namin ni Josh ug nanguyab siya nako. Gisugot ako si Josh pero wa na mo gi-public ang among relationship kay bata pa man ko niya tong panahon na. Unya bawal pa sa kong parents nga mag-uyab-uyab ko. Pero dunay nakaibaw sa amo ang secret relationship ang akong amiga nga si Giselle. 2 weeks pa lang mi nga naman nag-uyab ni Josh diyang nakaistorya si Giselle nako. Naunta ko'y klaruhon ni mo besh ba? Kung tinuod bidyod nga kamuna ni Josh, matod pa niya nga mugto kay gnaw og nitugan nako og nitugan ko niya sa tinuod nga kami gyud ni Josh og 2 weeks pa lang mi. Gabihagod ni Josh kadali ragod niya nakakitag puli. Matod pa ni Giselle nako. Ha? What do you mean, besh? Pangutana ko pa sa kong suod nga amiga. Kuan man gud besh, uyab man mi anang Josh, bag-or gyud mi gabuwag. Di lang ko katuo nga kadali sa adlaw ay nakita di siya puli. Wa pa gani ko ka-recover. Sige pa ikaw hila kada gabi. Unya siya nakauyab paglain sa ako pag yung close friend. Mo ni nakasakit kay puslan man ang uyab siya sa layo unta na lang to. Kanang di ko kakita. Speechless ko Papa Joe niya itong higayon na. Kaya wa ako magdahom nga ako ramang amiga di ay ang iyang uyab sa una. So ang akong gibuhat bisag love na ako si Josh, ako na lang siyang gibogan. Kaya mas nako'y respeto sa ako ang amiga. So mo ito Papa Joe padayon ng life, padayon ng high school life, hangtod nga nakagraduate ug nakahuman ug nilarga og Cebu para adto mo eskwela college. So sa ka-university sa Sugbo ko nagpa-enroll sa kurso nga nursing. During my first year college, nisabak dayon kog ROTC or NSTP. Di na ko makalimtan niyatong sinulog kadto. Usa ko sa tigpugong or kupot sa PC para crowd control sa bagang duot sa katawhan during procession and sinulog Mardi Gras. Di ako ma-assign pirmi sa Mango Avenue, Tigunit og PC. Bisan og puting kapuya og puting inita, antos lang kay para man sagrado. During sinulog, nagkupot kog PC ug ako ang pinakalas ta among school. Then nagsugod na o nagsunod namo ang lain na pud nga school. Kung ako masayop, University of the Visayas ang nagsunod namo ato. And then suddenly diha nitawag nako nga usa ka maritime student. Init miss? Ari diri dapit sa kong dulo kay medyo landong. Matod pa sa lalaki nga nailailan nako niya tong higayuna nga si Ayan nga taga UV maritime student. Taga Camotes siya. Maginoo pero medyo bastos.
Nakataganay mi og Facebook account, si Ayan mao nga human sa sinulog, sige na mi chat-chat. Then during our vacant time, manawag siya nako para lang kantahan ko niya sa song Simpleng Tulad Mo by Daniel Padilla. Murag diya siguro ko nadani sa iyang pagkanta kay pagpanguyab ni Ayan, ako mo pudayon siya nga gisugot. Uyab na mi ni Ayan. Pero after few days sa mong relationship, diya ni kalit og chat nga babae na ako og nangutana. Igon sa mo ni Ayan, pangutana pa sa ka stranger nga babae nga ni chat nako. Nika ang iyang name, Papa Joe. Uyab ming Ayan, tubag ko pa. Ha? Uyab mo nga, uyab man sab mi? Cheater, yung kinatawhan na, uy. Ingon-ingon pa siya nga friends sa kuno mo. Pero uyab yuday mo? Uyab yuday mo, miss? Reply pa ni Nika. Wako na yun nakatype kay another shocker moment na sa usa ka lalaki nga cheater, Papa Joe. Unya to taod, ni chat na sab nako si Nika. Miss, na ako yung nahibawan kang Ayan. Daghan pa daw na siya uyab. Dili lang kay kitara. Paghuman niya to, Papa Joe, kung nibawaan nga report gikan kang Nika, ako din gichatan si Ayan o akong gipaangkon. Wa siya ni angkon syempre. Pero nasakpan na ako siya. Kay gihatagan ko mga screenshots ni Nika gikan sa laing mga chatmates nga babae ni Ayan. Mura ra ba yung purting gwapuha lakihan ni sa Ayan, Papa Joe? Sumoto, ako din siyang gibuwagan. Di yun kasi kasaligan ang mga lalaki, Papa Joe. Mas may pa siguro nga mag-focus na lang ko sa studies. And that's what I did. Ni-focus ko sa ko ang pagtuon. Mas mayo pa siguro og adto ko sa akong mga amiga o mga barkada. Mahalag mag-party-party pa ko. Basta safe lang ko, okay ra. At least, sa akong mga amiga, walay heartaches nga mahitabo. Every semestral break, Papa Joe, ay situate nga muuli ko sa mua sa Bohol. Ug tuod man, pag end sa semester, niuli ko sa mua kay feeling nako mas lingaw gyud ang amuang lugar. Pagabot nako sa mua kay wala ang tendera sa among ice cream business. Mao di ay ninegosyo sa ko ang mga ginikanan, Papa Joe, ang ice cream o ice creaman. Kaya wala may tendera, ako ang nibantay sa among ice creaman sa merkado. Samtang nagbantay ko sa akong mga tinda, usa ka pamilyar nga lalaki ang nagpadung nako nga layo pa gani nagnisinadaan, si Raymond. Huy Camille, kumusta naman ka? Matod pa ni Raymond. Nitubag po dayon, Papa Joe nga, okay ra, mauragod gyapon, ikaw? Aw, parehara po gyapon, good. By the way, nang regards beto nimo si Rog, kung okay nimo, hatagil lang na sa mong number para akong ihatag niya. Na, dili ko wali ko ganahianan niyo, iwa ko muangay, Tubag ko pa nga to ni Raymond. Di yun dyan ta kumuhatag, pero gipugos ko ni Raymond ug bahala kung di ko mo reply basta naalang siya ihatag ni Rog. Ako lang pugyatagan sa kong number. Pero pagkasunod adlaw, dili si Rog ang ni-text nako. Abi ko bag si Rog ang mo text nako, reply ko pa. Sumangil ra to Camille, Ako gyud ang gusto mo kuha sa mong number ug dili si Rog. 2 days pa mi nag-text ni Raymond pero nanguyab na siya nako. And after 3 days, ako po din siyang gisugot. Wow. New Year's Eve gyud to. Ako siyang gisugot, Papa Joe. Wala ko padugayo Anyway, kay baon ako nga dili ra pud mi magdugay. Sama sa uban ako mga nangaging mga uyab nga dali ra kayo nako sila masakpan nga nag-cheat mo nga buwag dayon. Kami na si Raymond pero after pila ka adlaw magkabuwag nami kay mubalik na ko Cebu while siya nag-work sa ka private company dito sa Bohol. LDR mi si Raymond pero walay problema kay naa may internet nga maoy among ways of communication. Month of March kato year 2018 dihang gisurprise ko ni Raymond kay kalit lang kini nga ni Butho para mo bisita nako. Gikan pag ko sa work ni sakay rin og barko para makakita lang ko nimo. Matod pa ni Raymond nako. Wow, ka-sweet, kilig ko pa, nga to niya. Pero hapon na siyang naabot ug dili na siya kabalik og Bohol, kay wa siya kasakyan. Mao nga naka-decide siya nga mag-overnight na lang sa usa ka inn somewhere in Colon. Ni-check-in siya sa Budgetel, kilid sa Madel's Grill. Camille, diri para ba ko sweet to diri sa Cebu? Unsa ka og uban na lang sa kunimo diri? Matod pa ni Raymond nga pasabot niya uban na nag-o siya tug dito sa Budgetel.
Well, yes, niyo yun ko siyang suggestion. Dito ko natug siyang room niya itong gabi una. And of course, doon nagyun na itabo nga panagbugno sa leon o karnero. Pagkaugman, iuli siyang buhol pero sunod simana ni balik na sa Cebu. Saon man nga murag na-addict naman siya sa linapaay sa leon o karnero, Papa Joe. Dili ra kay kausara. Halos kada semana na siya mo biyahe og Cebu para lang yun mulapa sa karnero. Our relationship is going strong siguro tungod kay dunay lig-on nga pundasyon nga mao ang linapaay sa leon ug karnero. Sa Bohol, silingan rami. Dol-dol rami og gamay ang mong balay maong magkahibaw anay gyud ang among isika pamilya. Ug wa may problema kay okay ra ug walay against sa moang relasyon. Month of September 2018 naka-decide ming duha ni Raymond nga manglaag sa Dalaget sa sikat nga Osmeña Peak. Unya, human na katkat sa bukid, lahi na po ang amo ang gikatkat kay nag-check-in mi sa ka resort sa Dalaget. O dito, nahitabo na po ang grabe nga wild nga panagbugno sa leon o karnero bay. Minsan nagpurti ng ka-wild about aning buhata pero okay ra po din noon kay wa man ko mabuntis. Hinoon, nakalampos ko sa kong pagtuon sa college sa kong kurso nga nursing. Nasurtian ko nga nakatrabaho sa district hospital sa amo sa Bohol. Nalipay ko kay di na mi LDR ni Raymond. Di na siya magsigig biyahe pa Cebu kay naan na mi sa usa ka lugar. Pero naon sa ba nga kung kanus aduol na mi sa sagusa, diha naman po dinuon nagsugod og kagubot ang amo ang relasyon. It started during Christmas days, year 2019 kundi na in love siya usa ka babae nga silingan ra pud namo. Puwerte na mong away ato Papa Joe nakadesisyon mi nga magbuwag. Buwag na mi. Pero February 2020 ni kalit siyang chat nako. Asa ka? Chat pa ni Raymond nako. Nara sa balay, reply ko pa. Gawa sabihin ako ihatag nimo. Matod pa niya. Abi ko iyang ipambalik ang mga butang nga akong nahatag pero paggawas na ko sa balay, nagngisi ang kagwang nga nagbitbit og tulo ka Smirnoff. Tuloy ni kabuk ha para I love you ba? Sorry na, my love Camille. Matod pa ni Raymond nga nagpa-cute-cute pa og taman. So ako po nalukmay po ko dayon og ako siyang gipasaylo unya nagkabalik dayon mi. Nidaga na laing tuig ang among relasyon. It was 2021 pandemic time. Nag-COVID, positive ako igsuon mo nga nakadecide lang ko nga anton lang mag-abang og Pinoy anan duol sa hospital nga akong gitrabahoan. Way kasayuran ko maginikanan nga samtang naginusara kog puyo magatuan di ay si Raymond og adto pa gani magtulganan. Sige na mig-uban mo nga didto po nako na ilhi ang iyang tinuod nga kolor. Nawada ng trabaho si Raymond kay na layoff og mga trabahante ang ilang kumpanya tungod sa COVID. Nagkasinabot ming mag-usa na lang og puyo para makasave samtang mangita pa siya og laing katrabahuan sumoto nga nag-live-in ming duha ni Raymond. 6 months po siya nga way trabaho kay lisod mangita og trabaho atong panahona. Ang akong duty sa ospital kay shifting. So kung mauli ko, mubawi kong tulog kay di lalim ang kakapoy sa trabaho. Nibalin mig apartment nga makasave ug kay nagsugod naman og balik ang klase, nag-ipon mig puyo sa iyang igsuon nga tawgon nato sa pangan nga Kring. Kani si Kring second year college atong panahona. Kay di man everyday face to face ang klase kasagaran nara siya sa apartment. Mutabang maninuon ni sa mga buluhaton. Sa sige na mag-uban ni Raymond tinuod gyud di ay nga mugawas gyud ang tinuod nga batasan kung mag-ipon na mo. Magsumpaki mi sa mga desisyon ug mag-away mi. Gamay nga mga butang moabot gyud sa point nga mag-away. Nagtrabaho na diay siya sa lain nga private company, medyo duol ra sa amuang giabangan nga puyanan. Maka-open man ko sa iyang account kung wa ko'y lingaw. Akong ukbon ang iyang Facebook, unya na ako'y nabasahan nga usa ka babae nga ni chat niya. Gigi ang pangalan sa paong babae. Pag-abot ni Raymond ako din siyang gipangutana. Kinsa man si Gigi, sige lang nag-chat nimo. Og nitubag naman po siya nga wala ra na ay kauban na ako sa work. Katrabaho pero nga sige mag-chat og mga personal nga mga topic. Nag-Christmas party sila sa trabahoan unya nangaligo sila. Nabasa nako silang group chat nila nga ni backride man diay si Gigi sa akong ka-live-in. Mga nag-alburuto gyud akong nahuna og nasuko kay ko.
Kay nganong di man gid siya mulikay sa maong babae, Papa Joe. Giaway nako siya sa chat ug wa ko yung tingog-tingog niya. Ug niabot og pila ka adlaw ang among away unya gikan ko sa kong night shift, Papa Joe, ug pag-abot na ako sa apartment wala na ang iyang mga gamit. Yes, Papa Joe, nilayas gyud si Raymond. Pero maskin ugwa na si Raymond, Papa Joe, naagyapon og puyo ang iyang igsuon sa akong apartment kay naluoy pug ko sa sitwasyon niya. Lisod mangita og bag-o nga kasakanan nga safe. After 3 days, niuli siya balik sa apartment. Isa ka sorry, okay na, murag way na itabo. Wa na namo pa hisguti ang among problema nga giawayan aron ma-okay na. Pila ka buwan na nilabay, di mawas akong nauna nga nabuhat niya kay sige man ko og kakita nga magsige pag-chat ang mga babae. Gamay nga butang, mudako ang mong away, tungod kay wa na settle ang amo ang mga away ug napuno naming duha. Nilayas na pud siya, Papa Joe. Maskin buwag na mi, Papa Joe, mo chat siya nako ug magkita gyapon mig balik. Mangaon mi sa mga inasal ug uban pa nga mga restaurant diri sa syudad sa Tagbilaran, pero wala nay kami. Ningabot ang panahon nga ganahan na kay ko nga ginahan kong kalinawan sa mong sitwasyon. Nidong miso sa ka-hotel sa syudad aron storyaan ang mong sitwasyon. Ningon ko nga, so, unsa may mong plano? Ipadayon or last na ni natong kita? Nikalit lang og kiss si Raymond nako ug unsa kadako ang among away, mapud kadako ang linapaay niadtong gabhi una, Papa Joe. Pila ra may istorya sa sunod adlaw, nibalik na po siya puyo sa apartment. Sa ginaingon ako, Papa Joe, gamay nga away ug di mi makasinabot mo layas siya. Layas iyang solusyon sa among problema. Fast forward, Papa Joe, January 12, 2025. Nag-away na pud mi, Papa Joe. Tungod ra kay gisapot ko. Whole day ko nga nasa kwarto. Dito siya natug sa sala sa apartment. Niabot na lang og gabi nga wa man lang gyud siya mag-sorry nako kay lagi kining mga babae og masuko. Usa ka sorry or lambing, ma-okay na. Pero wa ko nag-expect nga moabot ang gabi nga wa gihapon siya gibuhat. Gatubag pa mi, Papa Joe, niabot gyud sa point nga ning laya siya nang sunod nga adlaw. Ginamanam niya kuha ang mga gamit kung wa ko sa mua. I-timing niya nga mo duty ko. Makita man sa nako sa CCTV nako, Papa Joe, nga naa siya. Pero iyang giibot ang wifi aron ma-off ang CCTV. Karon, Papa Joe, wa gyapon siya niuli or maski ni chat nako. Why kasiguraduan kung wala na ba mi? Kay wala man mi nag-istorya og unsa ba ang among sitwasyon. Nag-focus na lang ko sa akong kagalingon, Papa Joe, ug gilingaw nako sa akong pag-workout ug lakaw kauban gihapon ang iyahang igsuon. Galibog gyapon ko, Papa Joe, kung kalimtan ba nako siya or huwaton nako siya. Ug naabay kay matambag, Papa Joe. Mangay ko kay idea sa angay na kumbuhaton. Daghang salamat, imong magtatampo, Camille. Daghang salamat, Camille, sa imong suwat tampong gipada. Well, matod pa nila sa nga klase nga relasyon napamusa gitawag og period of adjustment, whether nag-live-in mo or kasado mo. Once na nagtipon mo, tinod man imong giingon nga manggawas mo gyud na kay kampante naman mo, you know each other naman, so manggawas gyud ng mga batasan nga wa nimo makit sa katong uyab pa mo, o di ba? Kay reserba pa man to. Now, angay pa ba nimo siyang huwaton or dili? Actually, naragyo na nimo tanan ng tubag. Kung sa tanaw nimo alkansi ka, you know, you're not getting any younger. Unya mo rin po na mahimo sa inyong kinabuhi. He's not even responsible enough to propose nga magminyo mo. Daghan na ka mga red flags, mga nga bukaka na tubangan sa mong mga mata, pero you keep on denying it kay tinod, nahigugma man ka. And to the fact nga nasa diha iyang igsuon, the more nga ma-feel ang gyapon nimo ang presence niya. Kay makasulti man ka. And at the same time, ang iyang igsuon makasulti sad siguro kung unsa sa kalab. Maybe love jud ka anang Raymond, but the problem is he's not man enough to handle the situation. But maybe it is not what we see nga mulaya siya dayon kung mag-away mo. Maybe more sa na imong interpretation
Maybe ang interpretation uban sa mga nananaw karon kay nilikay lang siya o gubot. Anyways, wa man medyo total nga kamog yun. So, mo na ang iyang style. Mo na siguro mangita pa siya lain or whatsoever. Kaya magkaabot naman sa puol. Mo nga pahunata siya. Kaya kung di na mo siya pahunaton, wad yun mo ipadulungan ingana. Ini pahunat niya. Ako masang panagbugno sa leon ng karnero may tabo. And what if mumabdos ka? Okay? Siguro maay ka mo plano kay you're a nurse. What if mamabdos ka and then mas daghan na nung kag-responsibilidad nga imong pagabit-bito na noon if ever mo na ng time nga mobiya siya nimo. So muna prangkahi. And then ayaw padaha sa storya. Pangutan na siya kung na ba siya plano magpakasal nimo or sa mga plano niya in the future. Nga na. And also you have to introspect yourself. Maybe you're also at fault. Wala nimo tanawasan. Maybe you have this kind of attitude nga maka-offend and mo'y magtukmod niya nga mulayas dayon. Dili man kaya na siya yun nga one side na tamo tanaw. Look at your side also. And then you meet halfway. And pinakanindot yun is to put God in the center sa iyong relationship. Especially nga nagpuyo pa mo magkasal. So importante yun nga naagyod ang inyong respeto sa Ginoo, gugma sa Ginoo. Because kung inyo hana ma-practice, kamong duha kung ingana gyud mo, dako sa kayo mong respeto sa inyong usa-usa. Okay? So daghang salamat kini na sa inyong ubos nga magtatampo, di ikaw man din magtatampo. Kini inyong ubos nga alagad, Papa Joe. Daghang salamat.